Good morning guys! So nagpalaka-laka pa magamang gaming baji to ah. Palaka-laka pa gamang gaming baji guys oh. Little Kimyat. Hindi na little Kimyat, big Kimyat na siya guys. Big girl naman na. School na ganay na karong abris eskwela guys karong kuan. July katapusan ko no ag klase nila. Diba? Mo may giingan sa isang mahimong teacher pohon. So first day of school ako jud hatod ang Kimyat guys. Pohon karon sa Ginoo majud lawas guys no. Amdam na pagkaroon guys kay karon tataod mo sad na pagkaroon to duty na pagko atong baby Dalton nga king cute nga alaga bujag nga arang kadto kahimus sa gamang bunso arang ka cute agamang bunso. So kita-kits ra ta unsa guys kay maligo sa ko mura ra ko book na ungo anak katagba. Maligo ka dai ligo sa ko karon Ilia bye bye ingat inom may luha. Nice kay Ilia guys. Ang ibili ni Kuya Kin. Kin, ba na si Ilia ha? Katos Kuya Skabaw. Dito sa kong papakaridyo. Bye-bye, day! Arang humuta na pong perfume ito sa ama. Pastilan, ginawa ko dolor. Kuya. Manan. Hamang ka! Kuya! Sakan sa babaw? Driver guys mo. Nag-adlaw guys buhol. Padre guys, palit sa itong tambaw sa isang manok kay sipon silan. May sipon sa daron guys, di ra kay tao, pati manok sipon. Dong na ko guys. Salamat kay hatag kong panggabril. Ay, tanang mga bata guys, singisi na, wala ba tinis sakit sa isang paa. Di away ka na naghapon no. Karuwa na, okay na. Sana na, okay na. Okay na isang pamati. Na, okay na no. Okay na pamati sa mga batang kamay. Singisi naman eh. Wala ka sakit eh? Wala sakit eh? Ako no. Nabantay dun mo na ho. Kaya kong giaway. Kabahas ko dun guminduan. Tunod tahang pusok ko gagom. Hindi na, itong bansa na. Pag nurse ba karong kuan nimo ikaw na po'y manusok. Kunot na mo itusokon di na paa kunot. Pero kunot. Nga kaya ka nang i-inject sa kunot guys kay dagko mang dagom impas. Gusto na mi tiri ang aking katiri. Ano inkatiri? Ako i-inject si mong kunot. Hindi ka na serious kunot mo. Udat ka nang utkot na mas marami. Anak lo dagat. Lami man. Ay dagang luto. Awa guys, toy daghang luto isa nang kuton ag kanang deket. Wala gazid. Walang pasaganang kri. Lami man gazid pa nang deket guys, labi na bahugan og Di ka ani mo kub na ako. Nakuman ang ilang. wala guys. Isa na magi baliktad ako nagibabaw naman hinoy na ilawom. Og mais. Tukos na kay. Mudong lang mais kay. Ang gabab din sa liro to ano? Ngana naman. Ag ibabaw mo na ilawom. Na, mura. Lami ibitaw ng deket guys. Ay, sir, kinuko. Ano man? Ano mandong? Tatadong na idong. Tampa paano? Sakitan sa inject pa guys. Sakitan po mga bata. Yes, sakitan pa na ikaton. Sakitan pa na ikaton. Sakitan pa na
nanay ko na siya guys. Sakit tani guys kaya aron nagka jug dagom gahapon Ginoo ko. Mga taon to sa sakit tusok og toothpick. Nasakit oy, sakit jud. Sakit jud ya. Karon nga unta. Wala ko rami ilismi kay arong tulin. Sa nakakagaya, saya pa. Pawa pa. Okay ra. Kaon diha nanay kay arong nakay power. Mabari tarong tuog taon agilahan. Luoy intaos nanay be, way tarong tuog intaos puro mi. Butang. Man pabutang na yung mga batang laki. Kaya sakitan mo yung taon diyang tupok. Kira na, be. Kira na. Tao, tawanan. Naway tawan-tawan ay. Kaya dakang laki ni. Sus. Huya, patugon na ba? Tugon na yung mga batang laki, guys. Naya, katugon man kuya. Saan man naya, katugon man ko. Katugon lagi kuya na, katugon ko na. Katugon na ng mata. Tug na. Gwapo bitaw na. Dali sa karon maligo guys, kay hamham ko. Ugma na. Anong wa nag-init-init sang Kuna sa na na ron, nagamang batang iton. Mas mood. Mau guys. Dami kuan. Adubong taong. Adubong talong. Tapi pakbit. Mahaw tanin jo. Ilis mis pro mig pamahaw. Mga tulin ba? Ka. Lingawas iton, oy. Lingawang iton to, ah. Kumati bi, ano makalimot si isang kuan. Mas paa. Dili gini sa kadyo isika nagtuok, lor. Nawawa. No. Siguro to. Siguro tong kuan. Unsa? Oo, agdakang dagom tong tuok. Bao ako kabantay kay Puro mo. lagi wa po ko kabantay kay gunit naman ko ninja. Natanawa bantay si. Agi sang pikas pa amoy di ka jud ninja ko anang kanang tuo. Masakit siguro to. Basin puro mato daggang dako. Takay mo sa. Wala tingin Dako no. Sa pikas. Ara wa. Agwa man na awag. Tunan. Wa may isang isi kadung maajo. Tuo mar di ka jud ninja ilihek. Ala galihek na ni ay. Lihek na di ay guys. Very good. Okay na. Very good na kaajo. Lihek na. Kalihik na rin maajo guys sa isang paa. Mga tamahaw. Busog. Napagamuhumbal ya. Dapat ni papagkaburay. Ay, yung bibo. Murna? Kuha na na magkuha. Ako na, ganahan ko na. Dali. Dua sabi pag duwa. Man. Hinlo na kitang sudlay de ang hinloan. Ang kamanod lang siya. Datatan. Mag-iris na. Pag sa kuna na isang shampoo ra katong ko aga. May hinginan. Hinlo gi mo sudlay. Kita na wa. Puti na. Bulingan man ito. Tapos sa na ako nagkatawag ngayon nagbulingan ko. Bulingan ka Ilis ka na pre. Bulingan sa logo. Ilis. Ilisan sa na mga batang gamay. Na lingaw na gamang batang gamay na rin isang duaan niya.
Ih, nabubudyas naman. Ayun, abi. Nabubudyas eh. Ay, ganahan siya dari. Bulaga. Ton, iton, iton. Ton. Iton, ton. Darabi. Mutudok na rin lipay siya. Ujug-ujug ang mga kadahunan. Mau nagi katong kontrol no? Tibira ko na ako sa ilang minuto. Nga naman, nagpanakit ka jo? Lami noon. Sedang. Mo ni katong ipadani, saan to? Isyan mama. Mo ni ipadani, isyan mama kanina. Lingaw na ka Diyos Dalton. Thank you. Mo, sana naman burlis naman yung mga bata. Isa magbubuon. Isa mga arsahag, isang sanina. Lagi, isang arsahag. Isyan mama, thank you. Lingaw na ka mga bata, daring kamay. Dana. Ganahan siya sa nagtudok-tudok na nai, kuan ba? Sa bulang na naisud. Duwa na doon ito. Narandali akazo. Narandali akazo bino. Duwa na ka no. Hindi pa inas iton. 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 Sino? Iton. Iton. Tuh, coba. Oi, iton na. Kapoy na kaglili di habi? Kapoy na. Kapoy naglili. Dirahan dyan sanina. Dirahan na isang saninang kamayang bata. Barag na po tata. Kakabuton man. Isa di man sa kakabut daring rabbit ya. Di man sa kakatan. Sunod buwan mo na nagkawhatan. Sunod buwan dyan na nagkawhatan. Magsingin na nag-ingan-ingan. Suko na di makawhatan. Sugod na ingan-ingan. Kanagkuhan na ba? Pero di paron. Kaya sige pa rin dyan letek-letek ron. Hindi ba nang pangtimanaan. Bantay mo na sunod buwan. Impas ka dyan yung danggan rabita mo. Kaya po, danggan po si ring isa. Bugno abi na. Pish. Dara kawata rin dali. Di pa man kakawhat ang mga batang laki. Ay, di pa ko nun sa kakawhat guys. Sunod ako no. Puhon na. Kita na lagi mga wat ako. Oy, ngap na. Tuog na karon. Tuog na buti ni. Ma-overstimulate na po. Sige. Haman na patugon guys. Kay arong di magmaoy. Kay lagi ma-over ang lagi. Di na dyan hinuon mga tuog. Magsina hinuon nagmihi-mihi. No. O so, di aman na pinaghanda rin tidibir. Pastilan. Di aman na pinaghanda dyan duaan. Di Di mo. Yung mata ni sa kada man daghang duaan dari. Dami lihat tidibir dari nang gihigda. Dapat dakang tidibir ni liit. Bini. Dalton mura lang kag tidibir ning liit ni higdaanan. Hala gamay na lang magkuwang. Hala kasi kabi. Palitan na naman nagdakang banig. Banigan na pubog na no ng rumlon. Aron me palitan ako no kang nanay banig nga rumlon kaning liit na ka. Hala kasi ning liit na jud siya. Kanawa. Hala. Ang pitagin ano na. Kaning akuan? Hala, tita Jin, niliit na Dalton Nawa, niliit na yung pagkumangkin. Hala, kuno. Thank you, tita. Kaya rang ka na hang lipada sa hang bye-bye. Ano man siya guys, kaya mamay isang muskit kung matugo gabi Ano siya isa daw niya, pang itag lamok. Si pamangit. Mga wakwak ni mga lamok dari. Bino. Mga wakwak ang mga lamok dari sa buhol. Bino, mangibkib ug aping. Yung ilang pahimuslan naging mga aping nga buyag na. Bino. Gino na hilak kay napamsin hangad-hangad dari da. Tug nataton la. Tuniton. Jud. Naman na patugon. Naman na patugon kay sobra as kahag delikado. Lagi. Mana kagtong bibi guys. Ako butang sakit sa injek. Injek this pa.
Isa. Ano pa butang? Sabak. Tugas na may power unja bantay bibi. Masuk ka na kuya. Nagwas bibi day. Bibi, dito. Dito. Ataan makas bibi. Yun ka. Yung masama cute trabas bibi. Lord. Yung masama cute si bibi iton. Inday. Madyo si Inday kaya di abuhaan na. Di sa kuan ba? Kung ilaman day, kagat na mas nito day. Zama cute tani. Zama. Bawal na kayo. Lagi. Pakpakar ka na. Nagwas bibi day. Day tuntun. Zaman na yun ba? Ito na yun. Ito na yun. Ito na yun. Tigduwa na. Ito na yun. Tigduwa na. Ta, pulma. Nangangaaga. Hagwas ng yuyo. Ibig hindi ko gusto. Daw. Anong labong napabutang pa. Tabukan sa laway. Sana day, jabas. Uy, yugas ani mo? Ano man may ikot-kot? Mamang ni sud. Awa day sud, dabi ko ngay sud. Taas be, taas. Anong ungo? Ungo nakabuhis. Kulungan. Mapay pagmatada ni? Sana all. Ay. Hadlag kaguan. Mo mo day nakatugan hadlag man is uwan. Mura. Lagi. Karang kusuga na. Stilan Ginoo ko. Niragon mi galit kay sud ko asin ba ko. Na lingaw na. Way correct ryan sa ha. Be. Na. Mura na gazag sumbi mong nanay ko. Ilak ko yun. Luwi mo nanay magsiyan na nagkasumbi. Ibe, nga na. Doon ba tunjuk kan? Lagi. Ba para sa una ano. Ano udza. Kinis nang ipuli-puli mas pinis ako na. Puli-puli sa pagpakatang-katang tagtubod. Kana nagtrabaho ka po yung pud. Katang sa floor. Ako dito siya lirat na kamata. Nagtrabaho. Parang mga haoy. Mga bino, may line ka pulay no. Ikon pa itaas gamay kaysa malibat anak. Taas gamay. Nara kayuyo. Lingaw sa duwa. Bye-bye. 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 Balaga. Aray, may panguan. Bangawat na susungay sud. Balaga. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Ato na ko. Ato na ko. Katawa na. Katawa. Mawa na na ha. Mawa na na ha. Aron din namang si cry unja no. Shush. Mawa na na no. Malagpot na na. Pot nas bugan sa iring. Bah. Hilanat, lagpot sa dilat sa iring. Mazugan na sa kayo jud hilanti nga hilanat jud. Nazi uban nga. Hilantan dito. Hilanta sa pila ka adlaw. Bibi kayo ito ang hilante ko lang sino. Sinat-sinat na sin taon siya. Nagtutuglaway. Nagtutuglaway ang mga batang alton iton. Nagtutuglaway sa mga batang iton iton. Puling. Lagpot sa bilat sa iring. Agnaw. Agwa bibi dali. Agwa ka dali, bibi dali. Katawa na. Dali. Tagwa ba? Ini kamera mama patakeun. Dake pa ko dani. Dake tanaw dai. Tanaw si Tiriton. Ha? Bulaga bulaga. Bulaga tanawa ka tanaw nimo. Dali na. Pagparte sila kay magmurang kuno ka. Lo tanawa. Bulaga abi. Bulaga.
Nabay, nababay, naba. Mama ni mo ubungod. Dali na. Ibas, bibi. Pero mo katawa. Sige, magkana. Bye-bye, Ton. Ano pa karon guys? Saan na po lansitan ang kapadas? Ha, malala. Arang sayangan. Mura na pahak magkapajas. To ah. Bisa nagkwaon. Hurot naman. Pahak na to ah. Kuling lang po sabi. Muli na me. Bye-bye, Ton. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Huwag na na mo yayay. Ito na ko, be. Kaya mag... Okay, bye-bye. Utan pa, oh. Ano yung mautan na to? Uli na ko. Bye-bye, Iton. Hapon na. Nagbuan ninyo, Kwen. Nagbike-bike to, no? Ito na, be. Flor. Alam mo na yung isira dari. Bye-bye, be.